Pagaw kay mura mangapo sa mura mga ligo ka nang itong tabay. Oy, daligog ka barura. Hi guys, adto mi sa dagat ron. Di ka na pista. Kano di kay pista di ay? Ato nga dagat yun. Asa man mama nimo sa mama mo ban? Trabaho. Kita ning dao kay litaw isda. Sugba ba? Ilan kilala? 250 ni nga? Karing tilapia 200. Di pareha no na 180. Ilan na tanan? 1,000. Dito nag-uling. Uling. Pila supot na rin. Pila? 25? Ano na? Eh, salamat po, ma'am. 250 ang bango. Wala ba? Palit tag sudan o panakot. Ito na taog. Saan ka? Dumuluan? Ambutan. Dumaluan ko na panglaw. Tuog na si sa maring. Nag-charge na para lig dagat. Pero ka daglay? Okay lang. Ito, ma'am, sir. Masagod to pila bayad entrance. Tag 100 isa, sir. 100 ang isa. Di mo magkati, sir. Di nami. Nanay gauna. Ah, kasi pangan, sir. Katong Kasi gida ka pa nga to. Kinsa pangalan to, kuya? Kagata, Basilio. Ah, Tudtod. Basilio Tudtod. Number 12 ito, sir. Number 12. 1, 2. Abot na. Balik ko na ng tubig aw. Warriors! Champion. Warriors champion. Yaw. Oh, kako ano? Warriors ko bless be. Amin, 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 amin. Please. Ah. Okay. Ujar ma? Tao po, tao ro tapong wa tugag lunek. Coba ya. Pas-pasan man. Sugba nga uno-unon. Ha? Uno-unon kay daghan. Kay sabaw. Hanang sabaw kayo, manghigop ta. Tawa ko. Ay, naon ba? Hanang sabaw kayo, alam mo, manghigop ta sabaw. Loy, nindot kayo black label na, wala kayo hangover na. Ano bitaw? Gagay. Si Engineer Tudtod may hong tigsugba ron. Mo na may official ron nga kuan. Gisugba. Mo ba ni? Ulahi yung Tagalog no kay ang ila ato gisugba na ila ihawon pa. Ihaw pa. Hindi sir, pero hindi gaw. Alhamdulillah. Ang nagupa gani nila. Ah, wa. Bayad pa Bayad gani. pa ato kataroy na. Bayad pa sila. Ang ilang ilagay butang ato bitay na. Sa bilayan. Langgam. Oh, kamang pa. Ah, langgam ila kamang ato galupad. Bayad na. Transfer. Tudo na. Pag lawas ng hawo. Asa kiro? Sabi ka, halad? Eh halad ato ning niya. Sabay, ganahan mo kanang kinugba o gatong Ah, mami gyud ang kinilaw. Kani pula-pula oh. Sinugbas. Pinaangayan gyud ba? Alam mo nga mga nga lagi ni kining karan nga among karon pagkalaban. Nga among karon kini makahatag og balik sa among paglawas. Kung imo pinaglulo nga kami karon nakahanda niini unang sa makanunay ang imong blessing ug grasya. Kini tanan, Lord, among ipinayo kay Jesus sa Ari hangtod sa pagtugan. Amen. Inataason kay pagutom. Pangbengar. Hinuhod. Kaya hinuhod. Kan eh, may manok. Imo. Em. Gan. Tudanon ba kuha? Kita. Dito no, sakwan. Ya? Tay mura man ni. Crispy ka mo. Oh, tama nila ho. Kaduot pagkana ng hingo naman. Ay, buhaw pa ni po ni bukit ni. Tawag tinuod, pero tulog mo lang oy. Kaya, Ayan no. Murag milk tea. Sino ba kay? Dali ka muna. Pinto-pinto, oh, magituble. Asa man ni ka padung gada magag salbabida. Uli naman ta karon. Uli na mo ta kay human na tagpadudto. Asa di ka? Pagkatangge. Ah, maligo pa ta gani. Siligo. Kay do matani. Naligo na magagana sa bahay. Ayaw to lawom ha kay mapadpad ka ng bawod. Ani ra ning dapit ani. Kay mabidaan ka manman. Lawom na dito. Ani sa dagat oh lawom. Taog. Ayag man. Ayag buhi ito man ha. Lingkod na nga na si Mara. Lingkod, lingkod. Tagan sa mugtawo bisag Biyernes pa. Samo to siguro kuan eh, mga Sabado, Domingo. Hi! Di ba ko kabalo mo vlog? Di ko kabalo. Atak na kay kawano na jamo. Lagi mo na ako lagi mo kagawan. Basa tuma na maligo ni kuwan na. Parawa sa dalikdik. Oh, dalikdik nusag bas ba. Mga ligo, may, mga ligo kay. Maligo ta kayo ba? Wasan. Gabutang ba kay sunblock kaw? Ah, kanihara. Asa ba kay mga pagaw kay mura mag mga po sa mura mga ligo kanang itong katabay. Oh, daligog kabarura. Muna, vacation leave. Paro paro jeep. Shout out na ni Tomas Matildo Senior og ni Irene Becarin nga nasa Kuwait karon. Ug shout out di ko ni Adi Tarseng nasa Davao karon. Lago na kamo na malangoy be. Are pa daw ba? Wa ko nang gibutang ni mumukton. Gutom day maligo day burundak. Unsa may gikaon nimo? Tagad. Balik pagkaligo ron dili na. Gutom mo na pud ka. Ribansin ka. Ano ka naligo gaw? Igo ra jud ko mag-picture. Gaw Hindi na siya magpaitong kay gluta man eh. Kapila ka mag injik og gluta kada adlaw. Gluta dai. Ano pag ka naligo? Ay, sakit among pilas. Hapdos. Amo ko gidugo. Wow, maligo na mo unsuyan. Sa Unsuyan man na. Wa gajud. Awa siya niinom gaw kay maway siya sa pundador. Padong na may muli kay hapon na. Na, saman. Lingaw ra ka? Nalingaw ka? O, dali na re. Bye, Dada. Thank you. Ikaw, Jem. Okay ra. Okay, ayos. Kaman. Kiraman.